ang punto sa Ginoo nga bisan si Kristo tanawa ha, mapabusanon siya tungod kay natawo siya sa pasungan, natawo siya sa dili maayong kahimtang igsuon. Ikatulo, nahimo siyang alagad sa tanang tao niya, namatay siya. Wala siya tiyog tingog nga naman gigugmat niya. Munang hinaot igsuon sa atong kinabuhi, magbaton tag kasing-kasing sama ni Kristo. Amen. Nga bisag magkayunsa ang kinabuhi, makit-an ta sa Ginoo nga kini si Gio, grabe jud ning tawhana. Bisag kapilan na nang giaway, kapilan nang gikuan, utan jud jamo ning tawhana. Kini si kuan, nagsaon mo nako gamay ra buta no. Kini si Tidurin, dugay ta mahuman. Patang punto ba nga dita may ilan bitaw nga awayon ta kaning kusog ta mangita og bikil, but mapilan bitaw ta nga bisag gingana siya, grabe jud ning gugma ning tawhana. Nga naman naliwat mo ta sa Ginoo mga igsuon. Amen.